butang atong gilauman, may kasiguruhan kita sa atong mga butang atong gilauman nga dili makita. Mo nang giingan ta diri sa 2 Corinto 5:7. Ang sabi giingon niya diri sa 2 Corinto 5:7. Oh. Away soon. Ang sabi giingon niya diri sa 2 Corinto 5:7. Oh, ningon siya mga pulong. Oh, sa giingon. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa atong makita. Sa giingon, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa atong makita. Kay ano espiritual. Espiritu ang Dios. Gani kita nga espiritu nga nadunay kalag, nga nagpuyo ning lawas. Dili lang kaya makita nga itong lawas may itong kagdon. Kung dili ka nang dili makita nga ikaw nga mao ang imong espiritu kalag, nga mao gihimo nga sama sa dagway sa Dios. Mao na siya. Dili ang imong naong nga nadunay mata na ilong na ibaba mo na gihimo sama sa dagway sa Dios. Ang gihimo nga sama siyang dagway ison kanang nagpuyo niya ng lawasa nga mao ang espiritu ison. Hallelujah. Nga dunay kalag. Amen. Kung sa mga ng espiritu ni ay mao nang dili makita nga ikaw nga na direct nga kontak nga na ay access padulong sa Ginoo, padulong sa atong Dios. Kung sa mga ng kalag, ang kalag nato mao nay atong panghuna-una will nagalahimog desisyon. Mao na nga to ang wanigsoon mind na to. Will and emotion mauna siya. Mao nang kinahanglan kana maalay na sa espiritu sa Dios nga gibuhi diri nato. Di na maalay dapat sa unod. Mo nang magigbatok ka sa unod. Mo nang pigbatukan. Amen. Mo nang ningon si Pablo gay na pagkalaot ko gayud king sabay mo luwas ka na ko gining lawas nga nagduot ka na ko ngadtos kamatayon. Dalon yung kamatayon na isuuna ng lawas na kumura itagdo na to. Pag-unahan na kanunay lang pumutang kalibutan mo sangkot sa kamatayon. Ano man, di naman ka magtagad sa Diyos. Ito si Agor nag-ampo. Kung sa pag-ampo ni Agor, Ginoo, ayaw ko himo ang dato. O ayaw ko himo ang pobre. Bisa himo ko nimong dato, di na ko limot ka malimtan ta na ka. Kaya ison gisulat na aron i-address na sa kinabuhi sa mata ko sa katao. Bisa kinsa pa ka gi-address si para nimo. Kaya sambog yun ison o kita nga tao vulnerable kita ni mga butanga, subject kita ni mga butanga nga pag naata makalimot atag Diyos. Mauginay tao ison. Mo nang gihimo ni gisulat ang mga pag-ampo ni Agor sa Dios aron tamda nato nga posible jud mahitabo sa tao kung ang Dios wa ka kasabot isuon sa gihimo sa Dios nga naay panalangin gipanalanginan ka sa Ginoo. Kung nakatuon na ka sa mga butang sa kalibutan para atimanon lang ang imong lawas isuon mo nang mabutaan ka. Di na ka makadumdum no Dios. Imbis mo pasalamat ka, pinaagi sa mga pagdaig, pagsimba, o pinaagi sa basa kanunay siya mga pulong, pag-ampo kanunay kaniya, di na ka makahimo. Kaya naman, tuan naman ka sa lingaw, sa unod. Mao mo na. Unang ningon si Agor sa 38 sa panultihon. 38 sa panultihon, atong tanahon. Sa gingon niya diri, ato ni basahon, aron kuaning suon, magiyahan ta ba? 38. Ipahilayo ako sa mga limbong ug bakak ug ayaw ako himo ang kabus o dato. Ayaw di daw siya gustong mahimong kabus o dato. Hatagi akong pagkaon nga igo sa akong gikinahanglan. Ito nang ningon kagay na isuon nga dili ko mo ayaw kabalakad dili ko mo biyaan ni talikdan. Di ba sa atong gibasa kagay na sa kuan sa
Hebrewanon 13:5. Oh. Ato ning ikuan be, ato ning ikuan tani. Ato ning itandi ba? Oh. Hebrewanon. Itandi tani Hebrewanon, nanan ning basahon karon sa panultihon. Hebrewanon 15. Oh. 13 di ay. Sa iyo, 13:5. Oh. Ingon di, ayaw higugmaang salapi, kinanglan makontinto kamo kung say anaa kaninyo. Anawara? Kung sa giingon diri, hatagi akong pagkaon, igo sa akong gikinanglan. Ang pasabot nga makontinto siya, una na siya pagkaon igsuon. Amen? Pero di ko mingon igsuon nga ipanglabay na nimo na imuhang mga salapig bulawan diha. Di na maingon ko nga ayon na anak. Ang akong but pasabot ang igsuon dangop sa Dios. Unaha pagpangita ang harian o pagamatarong sa Dios. Aron magiyahan ka unsaon ang mga paghandle igsuon. Tagaan kanyang wisdom, tagaan kanyang knowledge, tagaan kanyang pagpanabot sa paghandle niya ng mga butang nga di ka maluros ana. Di ka kuno na anak ka nang dumugon anang imong kwarta og bulawan. Dili nang pusot ang pasabot igsuon nga physical nga pagdumog igsuon, spiritual. Ha? Hindi kang patyon ana spiritually. Sa imong bulawan og kwarta. Mao ginasubra pa ka sa gidumog girong buang akong giingon kagaina. Ngayon naman patyon ka na. Hindi ka kabalo. Spiritually ha. Dili physical. Spiritual. Oo. Mo nang ningon siya ayaw higugang sa lapi. Kinanglan makontinto kamo unsay anaa kaninyo kay igo ha. Kay nag-ingon ang Ginoo dili ko gayud kamo biyaan ni talikdan. Mo na makaingon ta ang Ginoo may ako magtatabang dili ako mahadlok kay unsa may mahimo sa tawo kanako. Sa may tao gingon diha kanang lain tao. Ang tao gisgutan nimo imong kaugalingon ang gisgutan ana. Dili laing tao ang gisgutan ana, imong kaugalingon mismo ang gisgutan ana. Kana imong unod. Nagiingon ni Pablo, kinsa may muluwas kanako ning lawas nga nagduot kanako sa kamatayon. Apan salamat sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Kay si sulbad si Kristo Jesus. Ang sulbad. Ang kamatuoran may sulbad. Ang pulong may sulbad. Amen. Si Kristo ang pulong. Si Kristo ang kamatuoran. Manang ningon siya, makabalo ko mas kamatuoran o kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Unang dangop ka sa pulong sa Diyos. Kaya sama dangop ka sa pulong sa Diyos. Sama rang midangop ka ng Jesus. Sama rang midangop ka sa kamatuoran. Kaya ang pulong kinabuhi. Kung kinabuhi mo ang kahayag ka na itong mga katawan. Amen. Unang ningon siya ni Agor diri. Ha? Okay, kung hatagan mo akong sobra, tingali unyag dili na ako makaila kanimo o Ginoo. Apan kung kabuso sab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat o makapakaulawan ko ang akong Dios. Hallelujah. O na isuon. Mga pag-ampo ni Agor nga to sa Dios. Nganong gisulat man eh. Ha? Tungod na ba kayo nahitabo ni sa kinabuhi ni Agor? Mauro ba naman na hinungdan ng gisulat ni? No! Gisulat ni para i-address ni sa matagusa ka na to. Nay katuyuan na ni sa imong kinabuhi sa akong kinabuhi isuon. Anong gisulat ni isuon? Hindi na ni sulat kung wala na ni kuan isuon, kung wala ni katuyuan ni isuon sa matagusan na to ka kinabuhi. Kaya ang pulong sa Diyos gisulat uban sa lamdag niya. Gisulat sa tao ni uban sa lamdag niya. Atong gibasa igsuon ato ang kanunay ginisgutan diri. Nang tibok salatan gisulat uban sa lamdag sa mga puslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway o pagtudlo sa panginabuhing mataro. Aron ang tanang nag-alagad sa Ginoo ikaw karon. Abot pahigugma og malagad sa Dios, masangkapan pag-ayo bandam sa tanang maibuhat. 2 Timoteo 3:16 ngadto 17. Oh. Ano isuon? Nganingon siya hatagi akong pagkaon nga igo sa akong panginanglan. Unsa may gitundo ni Jesus sa tuwa? Ha? Amahan namo anak sa mga langit. O tanawa? Ha? Pagadaygo ni mong ngalan. O sa to ingon dito ison? Mateo siya tong taon. O, Mateo 6. O, Mateo 6 atong tanawon ison ang mga pagampo ni Jesus nga gitudlo niya sa iyahang mga mga disipulo. O, sa mga tinunaan niya. O, ingon na niyon yung pagampo matud pa niya.
Ha? Patanawa ha? Mateo 6. Ibro, minuni akong naukban. Sige lang. Dito ta sa Mateo ta. Mateo 6. Sige, basa ta. Oh, man mga pagampo ni Giniso sa busa ingna ni hinuon niyo pagampo. Amahan namo nga naa sa langit. Balaanon ang imong ngalan. Maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa mga gituman kini dito sa langit. Ihatag kanamo tanaway sod o sa 11. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karon adlaw. Wala gid mingon iso ihatag kanamo ang pagkaon amo sa karon tibok tuig. Tibok semana, tibok bulan, tibok tuig wala no. Ha? Ang ihar yun ison nga gitudlo sa tuwa, ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinanglan karong adlaw. Ano man, kung sa may giingon niya diri sa iyang mga pulong isuon sa 33. Apan labaw sa tanan. Tanawa diri ha. 33, 34. Oh. Apan labaw sa tanan. Mateo 6, 33, 34. Apan labaw sa tanan, pariha ang Dios, pariha ang Dios. Parian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo oyon sa iyang kabubuton og ang ubang mga butang ihatag ra kaninyo unsa man ang pagkinabuhi kamo oyon sa kabuton nagpasabot nga ilo nato siya nga atong Ginoo, ilo nato siya nga atong hari. Nga naman way tao nga magtuman sa kabuton sa labaw kaniya kundi ilon isuon nga Ginoo. Kung di ka mo ilang Ginoo, di ka makatuman sa kabuton isuon, magbutbuot ang imuha. Kaya nga mong giila, ang imuha ang ikaw imong kagalingon may mong Ginoo. Pero mag-ilata nga siya atong Ginoo isuon, mag-ilata siya nga atong hari. Ha? Mao nang ningon siya nga pag magkinabuhi ka nga uyon sa iyang kabuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Pag ilon din nato siya nga atong Ginoo, nagpasabot nga dili ang atong kabuton matuman kung dili iya ha unsay iyang pasalig ka nato ang ubang mga butang ihatag ra niya kanato. Hallelujah. Ha? Ang mga butang makita kay mong gikinanglan. Ang butang nga gikinanglan sa imong lawas ikadugang ra isuon. Unaha lang pagpasangkap ang imong espiritual. Ha? Kay basangkapan ka ang tanang mga butang sayon ra na. Ang tanang mga butang material dili ka luluson sa mga butang dili makahimo og kadaot ang mga butang material sa imong kinabuhi isuon sa imong espiritual. Kung di ka kabalumuhan kung wa kay Ginoo, wa kay Dios, wa kay pulong o wa kay Jesus sa imong kinabuhi, murag ka tao nga ginumbuang anang isuonan mong bulawan og kwarta nimo. Ngunit tinuod isuon pamalandong ning maayo.